kaling ug sa wala sa panalangin ni Ginoo ang tanan karon nga nagapaminaw ni mong programa. Hikapang ilang mga panglawas ug panalangin ni Ginoong Dios ang ilang mga nahula nga dunay kalinaw ug kalipay sa pag-alagad kanimo. Nining adlaw Ginoo, nagpasalamat kami sa imong grasya sa pangalan ni Kristo Jesus among Ginoong maluwas. Amen ug amen. Praise God. Good morning sa atong mga igsunan nga nagasunod kanunay ning atong programa. Nagapaminaw ka ning tulumanon sa Throne of Grace Global Fellowship himutang sa May Gonzales Simino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. This is Throne of Grace program, mga igsoon. Salamat sa Diyos kung ikaw nasa Iligan City, ako kang imbitahon karong adlaw sa panagtigom first Sunday sa month of July. July. Okay, pizza size. So doon na tayo gitawag og communion service karong buntag 9 o'clock ta magsugod mga igsoon dito sa Throne of Grace Global Fellowship. So ayaw kalimot, dali lang ni tultulon, the same building yabangan sa Pag-ibig office og sa PhilHealth. Nakita diya sa may 4th floor sa kalamang igsoon sa Tubod Highway at bang ni sa Price Plaza kaniadto karon Robinson na kana mga kaigsunan. So welcome kay ka sa Throne of Grace Global Fellowship, no? 9 o'clock magsugod sa Wednesday, 6 o'clock ta magsugod sa Wednesday, og every Saturday doon na kita 5 o'clock in the morning nga worship service up to 7 o'clock. So ayaw kalimot, pakigduyog kanamo sa pagambahan sa tong buhi nga Dios, kay ang Dios lamang mga kaigsunan maoy makaluwas kanato gikan sa kamatayon. Praise God. Og nagpasalamat kita nga ato ang pag-atiman sa mga kabataan nagapadayon. Salamat usab sa Ginoo sa mga katawhan nga gigamit sa Dios aron ang scholarship program mga padayon mga kaigsunan. Og ayaw kalimot nga niining adlaw nga Domingo nagapaabot pa kaninyo, no? Kamo nga gustong mo sponsor og mga bata sa eskwelahan, pwede usa duha ka buok ngadto sa high school, amo nang gi-welcome. Nagpasalamat sa usa ka negosyante mga kaigsunan ni angkon siya og unom, no? Gibayaran na daan unom ka high school. Ang ilalamang bayro nun mga tuition fee ba, no? Tuition fee nila I think mura og 400 plus, pero murag basa lagi dagdag karon ay mo lang 570 kung wa ko masayok. So atong tabangan ang mga bata nga naa sa garbage site kaniadto nakinahanglan sila tabang mga igsoon. So as of today we have 151 scholars in Iligan City. So among welcome ang inyong mga tabang para sa buluhaton sa dinis sa Iligan City. Ang atong gitanaw dili pag-put up og another religion, kundi pagtudlo sa mga kabataan may tungod sa moral values nga ang atong textbook nga gigamit mao ang Bible. Og unya atong gidasig ang mga edukasyon ang ato ang gidagan diri, no? Gitawag kini og project nga community transformation. So kining transformation nga atong gidamgo, kausaban nga gidamgo mga kaigsunan, dili ni mahitabo kung dili kita mohimo og aksyon sa pagtabang sa mga kabataan. Dili overnight mahitabo ang transformation sa usa ka barangay. Apan mahimo kini kung mohimo kita usa lang ka bata nga matabangan nato, nga mapakita nato ang gugma sa Ginoo ngadto sa ilang kinabuhi. So atong ipadala sila sa eskwelahan, no? Matabangan sila sa ilang pag-eskwela. So mga kaigsunan mo kani ang atong rally, praise the Lord, community transformation through education. So mga bata nga atong ipadala sa eskwelahan, nag-uban nini nagpaabot pa mga kaigsunan nga ma-sponsoran sila. So kung ikaw bless sa Ginoo sa imong business, dili ka makaadto dito sa Santiago, mo ka nang gi-welcome, no? Text lamang sa akong cellphone number.
ilista lang niya akong cellphone number 0919-819-7708. Akong Osbon 0919-819-7708. Praise God. Salamat sa Ginoo. O maimbuntag day kang Brother Art Carpin, kang Sister Bibi, kang James Carpin diya sa Tuminobo. Uban pa makaigsunan nga nagapaminaw kanato. Good morning nga kanino. Magtuta sa mensahe sa pulong sa Dios, mga kaigsunan, nga mabasa dinhi sa Hebrew chapter 11 verse 1 and 2 sa Cebuano. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman nga dili makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon, gikahimutan sa Dios. Praise God. Ang tema, ang topiko nga atong hisgutan karon may tungod sa pag-ampo nga idubadan sa pagtuo o pagsalig. Sumala pa sa balaang kasulatan, makaigsunan, nga ang kahulugan sa pagtuo nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman og dili makita. Unsa man ang kinaiyan nato or unsa man nato paggamit sa pagtuo kung kita magaampo, mga igsoon. Nagayon ang balang kasulatan nga ang pagtuo maoy kasiguruhan sa mga butang nga atong gilauman. Kanang paglaom mo kana ang kaming umaabot pa. Umaabot. So unsa may mga umaabot nga butang nga imo karon nga gilauman. Unsa man mga butang nga imong gipangandoy nga wala pa kini matuman, wala pa kini mahimugso diha sa imong atubangan. Mga pangandoy pa kini, mga damgo kini. Apan kini powerful kay kini siya nga mga damgo, mga pangandoy, mga igsoon. Dili kini siya mahimugso kung dili magneton pinaagi sa pagtuo. Nan unsa may ebidensya nato, unsa may atong kasiguruhan nga kining atong gilauman mutungha kini sa atong atubangan. Nag-ingon ang balang kasulatan, ang kahulugan sa pagtuo mao nga may kasiguruhan kita sa mga butang nga atong gilauman o nga dili makita. Praise God. Mga butang nga dili makita. Mga butang nga dunay mga butang nga dili makita pero tinuod nga naa. Pananglitan kanang muingon kita nga nagaginhawa ko sa hangin. Ang imong pagginawa mo'y nakita pero ang hangin wala makita. Naay mga butang dili makita pero tinuod nga naa. Pananglitan mingon ka nahigugma ako kanimo. Nganong mituo man ang tao nga imong gisultihan nga nahigugma ka, nga man niya makita ang gugma. Tungod kay ang iyang pagtuo, mituo siya kanimo. Mo kanay basihanan sa mga butang wala makita. Pananglitan, kung ikaw magbaligya og yuta or imong ilon sa bangko, ang manager sa bangko di naman moadto sa imong yuta aron hikapon ang imong yuta, aron takson ang imong yuta. Ang iyang tan-awon nga unang-una mao ang imong titulo. Mituo siya nga naa kayuta tungod kay ang imong titulo nagsulti nga naa kayuta. So ang imong titulo maoy ebidensya ug ang iyang pagtuo mituo siya sa ebidensya. Now faith is the evidence of the things hoped for and the evidence of the things not seen, yun sa Bible. So kining pagtuo dunay siya basihanan. Unsa man ang basihanan sa atong pagtuo? Ang basihanan sa atong pagtuo mao ang pulong sa Dios. Kanang pulong sa Ginoo, kung unsay gisulti sa pulong sa Jesus kana tinuod. Pananglitan mingon ang Biblia nga nangaayo na kamo pinaagi sa iyong mga labod. Unsa ang mga to sa pagdawat sa kaayuhan kung ikaw dunay gibati sa imong panglawas? Iksuon og gigala ang imong gitnatuuhan ug unsay gisulti sa balaang kasulatan. Tungod kay ang Biblia nagsulti nga naayo na kamo, past tense. Din kana atong ginatuuhan ug gi-apply sa atong kinabuhi, din ang kaayuhan manarbaho sa atong kinabuhi. Mga kaigsunan, mutuo kita kay ang Dios ni sulti sama sa mga napulo 12 ka espiya nga gipadala
mga kaigsunan ngadto sa yuta sa Saad kining Kanaan ni Moses, no? Karon pag uli nila ang napulo, majority of them niingon gid nga dili nato mahimo ang pag-angkon sa yuta sa Saad tungod kay daghan ang mga higante nga nagpuyo dito, powerful ang mga tao nga tuwa dito. Ang among pagtan-aw sa among kaugalingon alas siw-siw na lang ni kadaka. Sa ato pa dili basta-basta. Og ilang kinabuhi ng tiyabaws ang mga Israelites. Naghilak sila ug nagmahay nganong niabot pa sila diyang dapita. Nituo sila sa napulo ka mga tao nga nagsulti og negatibo. Pero tinuod ang ilang gisulti. Sa natural tinuod, dunay mga higante. Pero ang yuta tambok ayo nga ang usa ka pungango sa grapes, duha ka tawo nga nagdayong. Basahon imong Biblia. Pero unsa may gisulti sa duha ka tawo? Si Caleb o si Joshua. Mingon sila nga kung ang Dios nagsulti nga ato kadto nga yuta, ato kadto. Mga kaigsunan, asa man nagibase sa iyang nakita ba? Dili. Sa iyang nadunggan ba? Dili. Sa iyang bang nahikap? Dili. Ang gibasihan niya unsay gisulti sa Dios. Diha di ay nagbase ang atong pagtuo. Kung ang Dios nagsulti nga pinagi sa mga labod na ayo na ikaw, dawata ang kayuhan, pasalamati ang Dios nga siya mag-aayo sa imong kinabuhi. Mo kana mga kaigsunan, kung ang Dios nagsulti nga ang kalampusan alang kanimo, nagaingon siya sa Jeremiah 29:11. Mayroon siya nga, I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and to give you hope. Ang Diyos nagaplano sa imong kinabuhi nga muuswag ka, magmalampuson ka, may paglaom ka sa imong kinabuhi. Ninibuntaga magkaigsunan, niabot naman ang takna sa mga pag-ampo. Kung ikaw dunay suliran sa kinabuhi, hallelujah, nining buntaga tuuhi ang pulong si Diyos. Kag imong basahon din sa verse 2, mingon di, pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Diyos. Ang Diyos mismo makaigsunan, di na ta makakita. Kung wala kita pagtuo, dili kita mo ampo. Kung di kita magtuo, di kita mo basa sa Biblia. Kung di kita magtuo, di kita magsimba. Apan tungod sa atong pagtuo, nagahimo kita ni ana nga dunay Diyos nga nagtan-aw kanato. Dungo kanay pagtuo. Asa man nagagikan ang pagtuo, mga igsoon? Nagaingon sa Roma Kapitulo 10, versikulo 17. Busa ang pagtuo, nagagikan sa pagpamati sa mensahe, o ang pamati magagikan sa pulong sa Diyos. Ang pagtuo, gikan na faith comes by hearing and hearing by the word of God. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw o sa pagpaminaw sa pulong sa Diyos. Kini di ay mo itinubdan, mga kaigsuunan, sa pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Makapatuntag pagtuo kay atong nadunggan, atong nabasa ang pulong sa Diyos. Kung ikaw din ay pagtuo sa Diyos, ang iyang pulong o ang Diyos maura. Kung atong basahon ang iyang pulong, kini apply nato sa itong kinabuhi, parihura, mga igsoon, nga ikaw nagainom sa resita sa doktor sa imong lawas. Ang Diyos mananambal, labaw nga doktor, ug siya mga kaigsunan milagroso nga Diyos alang kanimo nining buntaga. Dawata karon ang milagro nga alang kanimo, kay ang Diyos nagahikap sa imong paglawas. Ang Diyos nagaayo kanimo, tindog sa imong himutangan og inda daghang salamat Ginoo nga ikaw mao sa gihapon ang kagahapon karon og sa walay katapusan mananambal ka og magapalig-on ka sa akong kinabuhi. Buka na mga kaigsunan, ang pagtuo mo'y naga-ekspresar. Ang pagtuo mo'y imong gigunitan na makatabang na kanimo. Sa pagpamati sa pulong sa Diyos, makabaton kag pagtuo. Sa pagpaminaw o sa pagpaminaw, not one time, but paminaw o paminaw kanunay sa pulong sa Diyos. Praise God. Miabot man takla sa pagampo, magampo ta mga igsoon. Ang imo lamang buhaton, guniti ang radyo, kay magaampo kita. Ako nagtuo nga ang Diyos magapanglihok sa imong kinabuhi nining adlaw. Magampo ta. Labing gamhanan nga Diyos, daghang salamat
nga pinaagi sa pangalan ni Kristo Jesus ang gahom sa pagkabanhaw sa Dios midangat karon sa tanan nga nagapaminaw. Ang milagro sa kayuhan ilang mabati sa ngalan ni Kristo Jesus. Ginoo, daghang salamat. Hallelujah, sa ngalan ni Kristo Jesus among nadawat ang panalangin nga gikan kanimo. Lord God, nag-aampo ako nga ikaw manalangin sa mga igsunan nga dunay problema sa panimalay. Ang kalinaw maghahari sa ilang panimalay. Panalangin ni mga negosyante. Panalangin ang ilang panglawas. Daghang salamat, pinagi sa pangalan ni Kristo Jesus among ginugman nilawas. Amen o amen. Praise God, higalag igsoon. Pindog sa imong imutangan og ingna, daghang salamat Ginoo sa imong pagpanalangin kanako. Sulti ako ninyong simanawna, giun sa ka pagpanalangin sa Dios. Isulat kining maong cellphone number, no? Kay cellphone na mo karon. So 0919-819-7708. Ako mas bon 0919-819-7708. Nag-text ni Migson, higala, malipay ko niya na o magpasalamat ko sa Dios sa gibuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghang salamat sa imong pagpaminaw ning atong tulumanon. Huwag kalimot ning adlaw 9 o'clock magsugod ang panagtugom sa Throne of Grace Global Fellowship na butang sa May Gonzales Mino Building 4 Tubod Highway, Iligan City. Ayaw kalimot pagkikibalag sa alagad sa Dios Pastor Ruby Isik. Magaingon ako kanino nga ang Dios mga panalangin sa inyong panambahon ng adlaw. Bye-bye. God bless you all. Because this given